Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa kamahalan, maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ug sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tanawa! O sunugan ninyo inyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Si Marvin. Hello? Hello, darling. Kumusta na? Nia, excited ako sa maabot atong kasal. Yes. Wabot ako, ugma. Diyan ako sa airport sa Dubai. Magpaabot ko. Sugatan ti ka. Of course. Gimingaw na kayo ko nimo. Samot na ko. Magpaabot ko. Butog pa na yun ang aeroplano. Ingon sa pagaykitaan ko na si Rose. Yan na sa waiting area. Nagpaabot na ako. Naras siya. Warawarahan ko siya sa kong kamot. Diara ko! Yes! Yes, nakakita na siya na ako. Inday, nanas daddy! Yay! Daddy!
Miss you. Miss you, sad. Mga unta, gusto kong mukaon og laming ginasal. Gimingaw na ko ginasal. Oh, yeah, sure. May problema. Mga unta. Dali. Diya lang sa kinan. Okay lang akong baby? Yes, Daddy. Kugo si Daddy, be. Kugo si Daddy. Miss mo ba si Daddy? Yes, Daddy. Uy. Very good. Oh, sige na. Ito na ta. Ara makakaon ka na. Okay, tana. Baby. Dariling ka. Ba ni Daddy? Yes, Daddy. Magpabaka na? Bugat na baya ka? Balanggot ko ni Daddy Kot. Diri lang siya, diri lang. Bahalang siya. Unsa man? Ready na ba ang tanan? Oh, nahanay ko na. Ay niya ang atong mading coordinator, schedule na ta para prenup. Asa ang mga location? Nanang itinerary, ready na. Kano saan nga tong prenup? Human sa seminar. Okay. Daddy, ako'y flower girl ha. Oh, yes, of course. Marvin, tuod di ay, may isulti ko nimo. Unsa ka na? Ang imong daddy, mo naman ka, dakong supak na to. Nako, Ako rin may baho. siguro ka? O lagi. Ako rin may bahong mupasabot kang daddy. Gikan din muadtuta niya. Hoy. Ikaw din, do? Pambot na ka? Pamina ko di. Nomdom kag dadi, do? Daddy. Ngiga niya mo sa? Tungod lang sa babaeng way hinungdan, limo taga si mong dadi nga mao'y nag-antos, nagpadako ni mo, nagpalamoy ni mo buhanga ka. Limo taga sa tao nagpa-eskwila ni mo. Makaangkon ka nagkinaan man, umikan tao sa dadi ni mo do. Tapos sayon-sayon lang yung kalimtan ninyo. Wa baya, daddy. Yung saywa? Oh, Ay na lang, Marvin. naagyapon nga akong pagtahod ug pag-ila kanimo, daddy. Og sorry kayo nga, wa gyud ko kauli sa pagkamatay ni mami. Oo, kana. Mao gina. Tungod kay maski palabini mo ang imong trabaho dito sa gawas. Dad, Kanto ka gagawas do, wa ka ipaanak si mong nanay. Ha? Oh. Wala ta ka magpakita. Dali na mo. Ha? daddy. Wala ka mong taba. Bida. Sus. Kita sughan ako do, wag pakita ng matay mong inan. Mamawa boy. Di ko gusto makitas ng gway ninyo. Dad, Daddy, Mamawa mo. Tunglohon ta mo. daddy. Ayaw pagila. Marvin. Dili makababag si daddy sa kong tinguha nga. Magpakasal kita. Pero iyatan kitong lo. Na ang Diyos. Dili ta niya pasagdan. Marvin.
Daddy. Nganong nasuko man si lolo nimo? Wa masuko si lolo ni mo. Suko siya, uy. Pasagdilan, anak. Wa kay gift ni lolo, Daddy. Naaman. Atong hatagan og gift si lolo, Daddy. Ako'y hatag ni lolo. Okay. Atong hatagan og gift si lolo ni mo. Sige na, Daddy. Balik ko na to si lolo. Kinsa na sa kaning nukto kay. Unsay? Oh, kamo na sad. Lolo, bless ko, lo. Ano niyawan mo? Lolo, naami gift ni mo. Unsa? Walang dayan ako mahatag ni mo, Daddy. Gift. Ni ara, lolo, oh. Sa pagtuon niyo. Dago niyo kululuhan. Hatag-hatag niyo gift. Daddy, Love man ka na mo, lo. Bebe. Dili di ko ni mo love, lolo. Ahak binang bata kay. Sakit-sakit lang stugan ko. Don't worry, lo, ha. Kay ini ka doktor na ko. Ako'y tambal ni mo, lo. Nasamot na yabag na. O, lagi, lolo. Gusto man ko mag-doktor. Unya, ako dayon ang motambal ni mo. Ka, ni mga puha ka. Di pa tungod di mo. Kumutaga ni mo dading mami. Ayaw na kasuko, good lolo, good. Daddy, mutambong yung ka sa among kasal. Ha, Daddy? Marvin, paminaw ro Marvin. Bawa ka do. Nakuas kay ubos na ko ni mo do. Nguwa dyan ka mo uli sa pagmantay sa imong mami. Di. Wala ang imong mami do. Abot ka. Huwag gani ka magpayabaw na ko. Huwag gani ka mingon nga sugata ka dito. Samot kay ubos na ko ni mo do. Ano naman? Abi kay hayahay na kay ka? Kalimtan na ni mo ang inyong ginikanan? Daddy, Dali abyan yung taon ng limuti mo do. Tuwa ka sa gawas. Narbaho ka dito. Di ka gani manawag. Mingaw kay imong mami. Sa diyang nagtinga ang imong mami. Ikaw mo'y kipangita taon. Pero di ka magkontak. Wag ka ni Pauli. sorry lang, Daddy. Ayaw na lang awaya si Daddy Lolo, uy. Hindi palang tungod ni mo. Akong apo. Di, naku pasoy luon ni imong daddy, oy. Thank you, Lolo. Salamat kayo, Dad. Surtihan na mo doon, di aning akong apo. Wa bali. Di mo magkatunog ng akong bahay ron, oy. Salamat, Lolo. Salamat, Daddy. Karong pagkaritingog ganana ka. Huwag ka lang. Yay! Lo, love na mo. Love man kayo na ko sila si Daddy og Mami. Love sad ni mo sila, Lolo. Love na lang. Yay! Yay! Dad, manlakaw mo ni Rose. Alang sa among prenup. Mao ba? Di ko makuyog ninyo, Mi. Di, ari lang ko ni Lolo, ha? Oo, sige. Diri lang ka ni Lolo. Lolo, Oh. kita mo ay magkuyog, Lolo, ha? Oh, okay. Magduwa ta. Mag-play, tata, Lolo. Lolo, brown out man.
Kaniyot, asa naman tong kandila. Dali, lo. Kay ngit-ngit ka ayo, dali. Apo. Kaniyot, magdagkot ko kandila. Palitan na tog magkaon sila si Daddy ug Inday. Sige. Nagmata pa matingali ron sila. Alas 10 mags gabi eh. Mapit lang ta. Jollibee. Init man ka ayo. Hala! Kayo! Sunog! Hala! Si Lolo! Lolo! Dagan, Lolo! Dagan ta! Sunog! Sunog na ko na kayong sunog. Ginawa ko, nahulog ang gato ko. Inday! Ang gatong tuwa, binatugang Inday! Inday! Marvin, dagan man kayong bombero? May sunog. Tanawa, ang dapit, murag, Murag dapit sa mong gipuy-an ni Daddy. Ginoo ko! Marvin, ang inyong bahay! Ginoo ko! Sila si Daddy at si Inday! Ginoo ko! Inday! Akong anak! Si Daddy! Ano ba nito? Dapil si Inday ug si Daddy! Rose, ayaw palabi. Unfair ka, Lord. Unfair ka, Lord. Ayaw mahayi si Lord, Rose. Unfair. Mao ba kini ang ganti sa kong pagpaligamot? Nga usalan ka pagpabilok, mahanaw ang duha ka kinabuhi nga ako mga mahal. Magmuligom ka, Rose. Ang akong anak. Dili ko makaantos ka magtanaw sa akong anak nga napaik. Rose, magmuligom ka. Sama kang Mama Mary. Nga nakaako sa pagtanaw sa kamatayon sa iyang anak.
Nga si Jesus. Marvin! Og dini mahigala na hong nasab ang laing tabil sa sugilanon nga naguluhan. Mao ba kini ang atong ganti? Sugilanon nga sinawato gumo sa direksyon ni Athena Alexi Cervantes Suarez. Musical scoring Randy Nacordatay. Ang atong audio editor Jeffrey Gabonada. Soundman ang atong ambungan Aldwin Nacorda. O kinapila ni musulod. Sa papel Rose, Jerry Reganas Haka, Marvin o Jikumpuk Rakasa, Baby, Jennifer Dato Minyusa. Ang amahan, Zeus Franco Espares. Inabagan ni Randy Badayaw Susan. Hanto sa suri kayon mga kaiksunan. Hinaot pa nga panalinginan kita ni Lord nining atong pagpamalandong nining si Malasanta og makaangkon kita og hataas nga kinabuhi og maayong panglawas. Sangan sa RMN, maayong adlaw ka atong tanan.